ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang ugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kanimo. Manaw sab kanimo. Mga igsoon, maghinusol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan. Ug kaninyong mga igsoon nga nakalapas ako og dakong uyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat o sa pagkuhan sa kinahanglang buhaton. Kaya akong akong dakong sala. Busa na kamuyo sa Maria Torregulan sa tanang mga anghel ug mga santos. Ug kaninyong mga igsoon aron inyo ako iampo sa Ginoo nga akong Dios. Kaluyan ang kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa itong mga sala. Dadong ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gihimo mo nga bugos sa kaminyoon nga sa usa ka balaan nga misteryo. Usa ka timaan sa gugma ni Kristo alang sa iyang katawhan. Patalighugi ang among mga pagampo alang kang Charles ug Giselle. Uban sa pagtuo kanimo o sa usag-usa, nagpasalig sila karong adlaw sa ilang panagigugma ay kini among ipangayo. Pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhay ug gari man kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, angkod sa kahaturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Sirach. Ang bana sa usa ka maayong asawa, maoy usa ka tawo nga palaran. Mapilo ang gitas-on sa iyang kinabuhi tungod kaniya. Ang usa ka maayong asawa, maoy kalipay sa iyang bana. Ug magpuyo siya sa iyang bana, ug magpuyo siya sa iyang kinabuhi diha sa kalinaw. Ang usa ka maayong asawa, maoy usa ka bililhong panalangin nga gihatag ngadto sa mga mahadlokon sa Ginoo. Maadunahan kining tawhana o makabos, malipayon siya ug sa kanunay makita nga masadya. Ang katahom sa usa ka maayong asawa diha sa iyang maayong paghikay sa balay sama sa adlaw nga nagasidlak sa udtong tutok diha sa kapanganuran sa Ginoo. Gipuno sa Ginoo ang kalibutan, sa gugma niyang walay paglubad. Gipuno sa Ginoo ang kalibutan, sa gugma niyang walay bulan ng nasud kang sang Diyos, mauang Ginoo. Bulan ng katawhan, nga gipili niya nga iyahan. Nagbantay ang Ginoo sa nagpasidungog kaniya. Di atong nagsalig sa iyang gugma, nga walay paglubad. Gipuno sa Ginoo ang kalibutan, sa gugma niyang walay paglubad. Ang atong paglaom anaa sa Ginoo, siya nga atong tigpanalipod o katabang. Malipayon kita tungod kaniya.
kita sa iyang balaang ngalan. Gipuno sa Ginoo ang kalibutan, sa gumaniyang walay pagkuban. Mag-uban unta ka na mo, Ginoo ang imong gugma, nga walay paglubad. Kay ikaw man ang among kisalikan, gipuno sa Ginoo ang kalibutan, sa gugma niyang walay pagkuban. Tinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Tinguhaan ninyo ang mga hiyas nga labi pang importante. Ang labing maayo sa tanan mao kining mosunod nga paagi. Mahimo nga makasulti ako sa nagkalain-laing tinulungan sa mga tawo ug bisan sa maanghel. Apan kun wala ako'y gugma, sama ra ako sa masaba nga agong ug sa piyang-piyang na nagtaginting. Bisan may hiyas ako sa pagwali nga dinasig, ug makabaton sa tanang kahibalo, ug makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako sa mga makapabalhin sa mga bukid. Apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako, ug ipasunog ang akong lawas. Apan kung wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang gugma mapailubon ug maluluyon. Ang gugma dili masinahon ni tigpasikat o garboso. Ang gugma dili bastos o hakog o sukanon. Ang gugma dili malipay sa daotan kundili sa kamatuoran. Ang gugma mapailubon, matinuuhan, malaumon ug malahutay gayud. Ang mga dinasig nga mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiyas sa pagsulti mawala. Ang kahibalo mahanaw, apan dili gayud matapos ang gugma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios, palihog manindo, Ginoo maana ang kaninyo, manaw sab kanimo. kinudto gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Pipila ka Pariseo, miduol o misulay pagbitik kang Isus, pinaagi sa pagpangutanan. Nagatugot ba ang atong balaod nga ang bana magabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Isus mitubag, wala ba kamo makabasa ang ining bahina sa kasulatan? Sa sinugdan, ang Dios naghimo kanila nga lalaki o babae, ug miingon, tungod niini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan o inahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Busa, dili na sila duha kundili usa lamang. Tungod niini, kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo, palihog bang lingkod alang sa pagpamalando. Lagi sa mga subakin sa mga pasay. Charles and Giselle, mayong buntag ninyo. Mga katawan sa Diyos, mayong buntag kinyong tanan. O special mentions, Dimiyaw, mayong buntag. Daghang mas ang taga Dimiyaw, ano yun. Uban ka nato sa Dimiyaw, ang amahan sa lungsod, si Honorable Mayor Ang. O ining adlaw, mao kini ang adlaw nga si Giselle o si Charles malipayon nga modawat sa sakramento sa kaminyoan. Muna nga
Giselle and Charles, fiesta sa San Vicente Ferrer, o kaniyang adlaw nga kamo magpasalamat kayo sa Ginoo dili sakramento sa kaminyoon nga inyong nadawa. Dito'y istorya nga diin ang usa ka pamilya, ang amahan usa ka painter, karabang daghan sa gipang paint sa iyang kinabuhi, usa sa iyang trabaho o lingaw sa iyang kinabuhi. One time sa iyang kinabuhi, ang lingkod siya sa iyang sala, adunay mga anak na tulo ka buok, adunay sa asawa, usa. And then, sa iyang pagpamalandong, daghan na siyang na-paint. Sikat na ang iyang na-paint. O nahali na diha sa merkado. O diha nini, nangita siya o gusto siya nga kanang indot nga i-paint diha sa iyang kinabuhi nga diin naa ang tibuok pamilya. O na nga nag-decide siya mulangyaw, ibiyaan sa magadiyot iyang pamilya. O tuod man, ang maong tao, ang among amahan, nakakita siya dito sa usa ka simbahan. Simbahan na adunay ikasal. Dili sa si Giselle o si Charles. And then, pag human sa kasal, kusunada siyang mituol sa bagong gikasal. Nangutana siya, unsa may pinaka-importanteng butang para kanimo dinhi sa kalibutan. Ang maong gikasal, mitubag gugma or love. Nagikan ba ba sila pagkikasal? Diba? So, mauto'y namsud sa maong tao. O doon man, milangyaw na sa siya, milakaw na sa siya. Nakakita siya usa ka army. Nagikan pag yun, nagira. Nagluya pa ang taon. O doon iyang ipangutana, Sir, para kanimo, unsa may pinakanindot nga butang dinhi sa kalibutan, nga ikaw magmalipayon. Para kaniya, itubag siya kalinaw or peace. Nagikan ba man siya sa gera? Gusto na siya kalinaw. Tilod, nasod sa hunahuna o sa utok sa maong amahan. And then, last, lakaw siya, balik sa simbahan. Adunay ordinasyon sa pagkapari. Pagabag kong pari nga giordinahan, yung ipangutana after sa ordinasyon. Father, bago man siya kang giordinahan, para kanimo, unsa may pinag-importanteng butang sa kalibutan, nga maghatag nimong kalipay tali sa Dios kay bago mo magka-ordinahan. Ito bag ang mong pare pagtuo. Ang maong tao nga daghan siya na paint sa iyang kinabuhi nga sikat kayo giuli sa iyang balay. O dito nalingkod siya sa sala gihapon. Atiman siya siyang asawa. Adunay iyang mga anak, nakigistorya kaniya, malipayon, kaayo. O tuod, nakarealize siya. O ang iyang gipaint, ang iyang pamilya. As a symbol of faith, love, and peace. Ang istorya ni Giselle o Charles, lahi man tagtrabaho, no? Pero sa inyong pamilya, please, himua ang pamilya puno sa kalinaw, puno sa gugma, o puno sa pagtuo sa Ginoo. Aron sayo na to ma-internalize ang maong mensahe nining maong sakramento sa kaminyoon diha ninyo, Giselle of Charles. Ang inyong kaminyoon atong isentro nga kining kaminyoon ninyong pagadawaton naa dinhi ang itawag nato commitment sa matag usa. Once kani ang tao committed sa matag usa, naa sa itong kalinaw, naa sa itong pagtuo sa Ginoo o dili sa Ginoo sa matag usa diha kaninyo. Ug naa usab tong gugma. Kay kining maong bertudas sa akong kinabuhi, Giselle and Charles, mauni ang makapapunhay, makapanungtad diha sa kaminyoon.
Unang mingon ko, please, paghimo o pamilya nga puno sa gugma, kalinaw, o pagtuo sa Ginoo. Mo nang naamoy commitment sa matagusan. Dili na ni pwedeng mo promise ra mo. Kaya dugay-dugay naman busulbon mo nagkaila, dugay-dugay na po mo nagkasinati sa matagusa. I know nga naa ang commitment. And commitment, diya sa itong kinabuhi, kinahanglan mo appreciation. And diha sa pag-appreciate sa matagusa, kaning mga words nga akong isulti, please, ibutang sa tungo na ko na. O sa mga importante yung mga words, say thank you sa imong partner o sa imong asawa or bana. Say sorry kung ugaling adunay kalapasan o kakulangan. And say please. Kay you are committed to each other kung mahimo naani mabungat sa inyong kasing-kasing diha sa inyo ha. Sikan, Giselle, and Charles sa inyong kabinyuon inyong pamaladungan nga kini inyong kasal yung pagadawaton o gidawat yung karon puno ni sa pagpamalandong nga kini it is a covenant. Dili na ni kontrata although mag-sign ta kontrata kaniya pero ug ato ni siyang palagman sa pagpamalandong dili na ni kontra kaya kontrata para nako tells time. Pero ang kaminyoon is a covenant. Dili pwede after 5 years, Giselle, di mo na iuli si Charles. After 10 years, Charles, di mo na iuli, dimiyaw si Gikang Taiwa, Thailand, iuli na dito, kaya man pagkulatan. No. It is a covenant. Bagjuhon man, inugon man, initon man, ang inyong kaminyoon. Huwag ka mo committed, huwag nasayod mo, covenant, inyong gihimo inyong kasal dili kini mabungkag umo kini ang mensahe sa ebanghelyo. And last, Giselle and Charles, diya sa inyong kaminyoon ang sentro diha nini mo si Kristo. Una nga pasalamat sa Ginoo sa adlaw sa inyong kasal nga kamo mudawat nga malipayon diha nini. Naunta kamo umumuluhod, muampo, musunod sa mga pagtulunan nagihatag sa Diyos o diya sa simbahan aron sa pagpatunhay sa inyong kaminyoon. Commitment, covenant, and Christ is the center in your marriage life. Akong balikon, Charles and Giselle, pagama mo pamilya na puno sa gugma, pagtuo o kalinaw. Kay naa si Kristo uban kaninyo kung naausap ka mo, committed sa matagusa, kung nasayod ka mo, na forever, ng inyong kasal. That is a commitment. At sa kabalaka, kaya nga yung mga nindot na mga ipagsulog sa inyong mga ninong o ninang, kini sila mo suporta kanino. Labi na ang inyong mga mama o papa, parents. Mutabang sila sa pagpahiluna na mutunhay ang inyong kaminyoon, dili mutabang sa pagbungkag sa inyong kaminyoon. And we pray together para ni Giselle o ni Charles na unta sila tagaan sa tugang panggrasya o panalangin sa Ginoo. Ining adlaw, silang kasal kung sumabot pa mga adlaw sa ilang kinabuhi. Amen. Gihangyo ang kaslunon, mga ginikanan o ang ilang mga maninoy o maninay sa pagtindog o O kamo, Charles, o mga igsuon nga mga nagugos o nakaroon din hangyoon ko kamo sa pagtabang kanila ni Charles o ni Giselle. Pinagi sa inyong mga pag-ampo o sa pagdawat kanila ng bagong mga kinasal diya sa atong katinimbang Kristohanon. Charles and Giselle, hangyoon ko kamo sa pagtubag sa tinuray ng musunod ng mga pangatanan. Giselle, miyanhin ba ikaw si mong kabubuton aron pagpugkos kanunay si mong kagalingon diha sa pagigugma o pag-alagad sa imong bana? Oo, Padre. Charles, miyanhin ba ikaw sa imong kabubuton aron pagpugkos kanunay sa imong kagalingon diha sa pagigugma o pag-alagad sa imong asawa? Oo, Padre. Charles and Giselle,
Tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak na ihatag kanyo sa Dios aron mahimong maayong mga Kristiyanos? Oo, Padre. Charles and Giselle, saglit po pan kamo magminyo. Pagulitay kamo sa inyong tuong kamot o ipahayag ang inyong tuyo at ubangan sa Dios o sa iyang katauhan. Giselle, kini si Charles nga niya karon dinhi. Dawaton ba nimo siya nga imong bana sumala sa lagda sa Panginoon, Santa Iglesia? Oo, Padre. Uyon ka ba nga iyang asawa? Oo, Padre. Dawaton mo ba siya nga imong bana? Oo, Padre. Charles, kini si Giselle nga niya karon dinhi. Dawaton ba nimo siya nga imong asawa sumala sa lagda sa Panginoon, Santa Iglesia? Oo, Padre. Uyon ka ba nga iyang bana? Oo, Padre. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Oo, Padre. Palihog sabat mo kanako. Itugot Ginoo. Itugot Ginoo. Nga kami usa sa kasing-kasing Sugad karon adlaw, sukat karon adlaw. bisan unsay mahitabo, Bisan sa maayo o dautan, sa kahamugaway o kapitos, sa kahamugaway o kapitos, kahamugaway o kapitos, sa sakit o sa mayong panglawas, sakit o mayong hangtod ang kamatayon o bulag ka lang. Hangtod ang kamatayon o bulag. Ug ako sa gahom sa Santa Iglesia, sinaksihan sa tanan nga niya karong dinhi, nagalig-on ug nanalangin sa bugos sa kaminyoon nga inyo karong gihimo, sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Charles and Giselle, karon atong panalangina ang inyong singsing o aras o Biblia. Magampo kita. Panalanginin o Ginoo ang imong mga alagad nga si Charles and Giselle, ang magabaton sila sa mga kinahanglanon sa kinabuhi ang mga gihulagway ining mga aras aron unta ilaking gamiton alang sa pagkapot sa kinabuhing dayon. Kinamong ipangayo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Magampo kita panalangin o Ginoo kini mga singsing aron ang imong mga alagad nga si Charles ug Giselle magpuyo kanunay diha sa pagigugma sa usag-usa o sa pagpinutan nga walay paglubad kinamong ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Giselle, Isulog kini singsing isuot kining singsing, timaan timaan, sa akong pagigugma sa akong pagigugma, ug pag-unok kanimo pagnog kanimo, sa ngalan samahan sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. ug sa Espiritu Santo. Charles, Isulog kining singsing isuot kining singsing, timaan timaan sa akong pagigugma sa akong pagigugma, ug pag-unong kanimo ug pag-unong ug kanimo pag-unong kanimo, sa ngalan samahan sa ngalan sa Mahal, ug sa Anak ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. ug sa Espiritu Santo. Giselle, Ako naghatag kanimo, ako nagahatag kanimo ako nakahatag kanimo kaning mga aras, pasalig sa akong paghalad, sa akong kagalingon, alang sa imong kayon, sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Oo, ako kining gawa ko.
Charles Giselle, ako maghahatag kaniyo nining laang kasulatan nga mao ang instrumento sa Ginoo nga maghatag sa kahayag giya sa insakto ninyong pagadulngan.